Tone-tonelada nga gingong smuggled nga lana ang nasakmit sa otoridad gikan sa usa ka bangka sa probinsya sa Tawi-Tawi. Drum-drum nga mga diesel, lakip gasolina nga gikarga sa usa ka bangka ang nasakmit sa Philippine Navy, kauban ng Philippine Coast Guard ug Bureau of Customs ato sa Maritime Security Patrol sa kadagatan sa Tawi-Tawi mag-alas 3 sa kadlawon-adlang Lunes. Sa maong kargamento, 12,000 liters niini ang diesel, samtang 24,000 liters ang gasolina. Gibana-banamo kantidad kini sa kapin 1.6 million pesos. Matod sa Naval Forces Western Mindanao, napugos matod pa sila sa pag-inspeksyon sa maong bangka. Sanglit dili mutubag ang mga personay sa bangka sa gihimong pagpanawag sa ahensya kanila. Gileng gi-turnover sa BOC Tawi-Tawi ang mga nasakmit nga kargamento ug gidakop ang 15 ka mga personahe sa maong bangka kinsa wala na miluwat og pahayag. Posible sila mag-atubang og kasong paglapas sa RA 10863 kun Customs Modernization and Tariff Act. Sanglit wala kini mga igong dokumento nga gipakita kalabot sa gingong smuggled nga lana. Nagpadayon pa ang investigasyon sa otoridad.